Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka local coffee grower sa Misamis Oriental, si Christopher Tangkihay. Sir Christopher, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Yes, Sir Sai. Good morning. I'm good. I'm happy to be a part of your program. Sir, unang-una, ikaw ba mismo mahilig ka sa kape? Sir, actually, sobra from the beginning. Pag mata na to sa buntag, kape na gid atong ginapangita. Unang-una naandan na nato isip ko sa ka lumad nga taga bukid. Kape gid atong naandan, Sir Sai. Sir, paunsa pud ba nagsugod ang imong coffee farming? When I was 10 years old, murag nag-harvest pa lang ko sa una sa coffee farm sa akong lolo. And then, until I found out nga applicable sa ini member of the family kay unang-una dili siya lisod i-cultivate sa mga pobre nga mga mag-uuma. So, mao to, naka-influence o naka-inspired, naka-encourage pud sa ako nga pwede ra ni even maski at the younger age, pwede na di ay ka mag-farm og coffee. So, mao to, hantod abot ang panahon nga siyempre naka-kwarta-kwarta na ka. So, makapalit na ka at your own land and area. So, you have an easy for you to plant coffee na din, sir. So, nagiging influence na po dayon sa tanan ng mga silingan ang coffee. Sir, sa napulo ka coffee processor sa Misamis Oriental, usa ka sa duha ka growers nga into single origin coffee farming. Unsa ba ni nga pamaagi, sir? Nganong ginang nahimo siya nga single origin. Kay kabalo man kita siguro, sir, grabe na kadaghan ang mga coffee farmers, grabe na kadaghan ang mga coffee processors all over not only in Misamis Oriental but also in some other regions, provinces, even in Luzon, kusog kayo ilang coffee processing. So isa siya sa kinang gina-claim nganong single origin. It's because that the product or coffee bean nga imong gina-process is coming from your own farm. Kumbaga dili na kakailangan mo palit pa sa laing farmer, kay kung mo palit ka sa laing farmer, also affected kung is the same quality sa imong gina-process, and then there is a possibility or that will also a factor nga dili pariho ang iyang lami sa coffee. That's why I claim single origin kay from the harvesting, from processing, post-harvest up to processing, ikaw mismo ang nasayod sa pag-preserve sa imong product. So isa na sa factor gyud na consider as a single origin, sir. Sir, unsa ba kadugay ang gikan sa pag-cultivate hangtod sa harvest sa coffee beans ug unsa sab ang proseso nga ginaagian niini una pa man siya ma-market isip kape? Una-una nursery establishment, kay tanan crops or plants that would be began at the seedlings. So sa seedlings pa lang complicated na. So you have to make sure that you have a capability, ang imong kahibalo is naaba. So from the nursery, I think it's about 1 year. And then pag abot nimo sa nursery, it takes about 2 years. From nursery up to planting, it's another 2 years, 24 months. Aya pa siya mag-bearing og flower ang imong coffee. From the flowering up to harvesting is another 9 months. So from that date, aya pa ka mo harvest. Right after harvesting, aya pa dayon ka dito na po dayon ka sa undergo na po ka og post-harvest kining mga different types of kaning processing, honey, natural or was. So hantod mag-roasting, hantod dito na gyud into cup. Dito na gyud di mo mainom. Kung atong tanahon, sir, in straight count into straight gyud abot gid siya siguro if I'm not wrong mga 4 years. Aya pa ka makatilaw sa imong ginatanom nga kape kung dili kaayo ka capable, dili kay ka knowledgeable sa imong gipili gitso. So I don't think kung makaya ba nimo kinipod nga business, kinipod nga klase sa nga activity sa atong kinabuhi isip usa ka farmer. Sir, paunsa nimo makita ang coffee industry karon sa Misamis Oriental? For now, one thing I assure you, tungod sa may mga government nga mga agency nga gatabang like DTI, no, napay mga provincial government sa Misor, like napay mga napa sa Department of Agriculture sa local. So kana sila nga mga departamento dako kay nag-role ang impact nga makahatag og gwapo nga future dinhi sa atong coffee industry sa Misor. Magpasalamat kita nga ang Misamis Oriental, particularly in Claveria, no, sa lugar dito sa Claveria, is one of the recognized nga puhon-puhon one day maga-supply og volume nga quality coffee beans dito sa Luzon. So, sir, kung ako pa istoryahon, no, this is the time, this is the moment na ang mga, to encourage people nga sa mga farmers nga mutanom
para mo undergo ta o mo process ta og coffee kay kabalo ko this is one also nga activity nga makatabang pod sa mismo sa pinakaubos nga paagi bisan ang simple nga mga mag-uuma ma-elevate pod man lang pinaagi sa coffee, sir. Lastly sir, unsa imong mga tips sa mga kapuso nato nga nagtan-aw karon nga buot sab mag-venture into coffee farming? Yes, mga kapuso, mapasalamaton ako in behalf of my team sa Coffee Council sa Misamis Oriental nga hantod karon nagapaningkamot gyud kami nga unta dili lang dinhitaman maski nagatubang kita sa dako nga challenge kini sa pandemic. Also encourage sa mga tao, sa mga farmers nga ipadayon lang gihapon ninyo ang inyong gusto nga magtanom sa kape kay one thing I assure you nga sa ako nang giyon kaganina in the future mahatagang kita o maayong nga industriya sa simple nga pamaagi sa atong negosyo sa pag-uma dili lang imong kaugalingon apil pa ang mga tao nga nakadepende pag panarbaho sa imo. Daghang kita og matabangan. Daghang kayong salamat Sir Christopher sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Yes sir, Osbog ko, daghang kayong salamat. Nahatagan kami, ako mismo og kahigayonan nga mamahimong parte sa inyong programa ug manginaot ako nga dili lang unta din hitaman kun dili daghan pa ang mga higayon sa atong panagkita aron matabangan ta usab ang uban pang mga mag-uuma sa kape. Daghang kayong salamat sir ug maayong buntag sa tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.